Ako sibuyas, simsug ayo kay giwan-uwan man. Ha. Perte naman jud in taon ni amo adire. Palibot, daghan na kaayong sagbot. Kaning puniton mga kaibigan ka. Ko ibutang madunot man na. Da di da da da. Da da di da. Da di da. Maghugas ko mga kaibigan sa langoy kay ako din siyang raskahon. Nailawin ako sa ako ang native chicken. Kung raspahan. Kaon ko mga kaibigan og chocolate. Wala mga kaibigan. Wow. Toblerone. Sus, kagahit. Di mo kadot. Dok! Are oh. Kaon kag chocolate. Chocolate ba? Dito ay. Dito kaagi ang ari oh, ano mo kaon no? Ngute, ngute. Ah.
Sige. Ako man mo kaon ana, iuli lang na dito. Di na ni mo mahurot. Lola na naman ay. Ha? Lola na ay. Uli na na, di naman ko. Sakto bagay. Magraspan ako sa bulanghoy. Chocolate. Ano ni pagraspa mga kaibigan? Ini kahinog ni ini. Ipakaon ko ni nako sa manok. Na amo naratri. Nasamad na ko, mga kaibigan. Nasamad ko sa oras pahan.
Kani siya mga kaibigan, tambal ni siya. Oh. Unsam ka diya, Ming? Tabang ka, Ming? Miming? Tabang ka sa kong buhat? Aw, taman. Ang imuhang pagsamok-samok, radi ay. Mining, mining! Mining, mining! Mao kini mga kaibigan, magraspa og bulanghoy para sa native chicken ipakaon. Unya, mag-iskuhi na pud ko karon kay nahalina naman pud kog itlog. Mag-iskuhi na pud ko mga kaibigan. Kay may nagnaay mo palit nga anaan ay anggam. Di ba? Mao kini mga kaibigan ang akong lingaw dire. Malingaw man jud ko mga kaibigan. Malingaw jud ko mga kaibigan sa akong mga buhat nga ginagmay adlaw-adlaw. Mao ni siya akong buhat kada adlaw. Di ba? Nakakita na mo sa ako ang mga video sa miaging mga video nako, mao na. Malingaw naman ko aning buhata mga kaibigan. Muni mga buhat sa mga senior. Mga gaan ba? Dili na hago kayo. Imbes mag-huking-huking, mag-exercise, jogging-jogging. Mao ni siya akong exercise. Every day, every day. Ganihan ni gipanguha sa alas 11 kani mga itloga mga kaibigan. Si Dukduk ang nanguha nini. Kay ako nanguha man pud ko bulanghoy nga akong giraspa. Mao na rong akong giraspa. Usa ni nako siya iskuhion, usa na ko timbangon, ako isa ni nga kuhaan sa hugaw. Kay dili gid kalikayan mga kaibigan nga ang itlog magkahugaw gyud kay tungod sa
tiil sa manok nga ilahang matunog-tunuban nya mo adto sa iti mo na mga kaibigan. Nalimpyuhan gid sana oh. Na may mga hugaw. Wa na mga kaibigan, human ako og limpyo sa akong itlog. Karon magtimbang na pud ko. Magtimbang na pud ko mga kaibigan. O mao ni ang akong timbangan. Makaklaro ba mo mga kaibigan sa ako ang timbangan? Mao na siya. Kani extra large, XL. Mahal karon diri mga kaibigan ang amo nga mahal karon diri mga kaibigan ang amo nga itlog tungod pagkahuman sa bagyong Udit. Sus ni kalit og kamahal ang itlog kay nangaguba man ang mga paitlogan. Unya ang mga factory way kurinti. Lisod kaayo kami sa paglawog sa amo ang mga manok kay way supply sa lawog. Mao kana mga kaibigan, nagproblema miaging mga adlaw. Sagol na lang ang amo ang gilawog, bisag unsa na lang among gilawog basta ang amo ang manok dili lang mapas mo. Mao nay tinuod jud mga kaibigan. Nahirapan kami sa aming pagkain ng aming mga layer, chicken layer. So very dear pag yun. Wala pag yung supply, mahal pa jud. Muna mga kaibigan. Nga ang itlog karon diri sa amo mahal jud. Kani mga kaibigan, small.
Oras sa ito mga kaibigan, ang akong video, hinaot nga nalingaw ka mo, nakasal ka mo, pagtulunaan ni ining ako ang video karon. Amping mga kaibigan, muna, may adlaw ka natin tanan. Subscribe, like, share, and comment. Bye-bye.